So, hi guys! Welcome back to YouTube channel no. So, karon is na ako'y install na apps nga ugly camera tayo. So, ako siyang gamiton. No? Gunsay mga naong yun nila sa ako mga silingan niya na diri sa balay karon. So, tara, it's so funny talaga. Let's go. So, mauna ni siyang apps. So, hi! So, ang guwapo! Mura ka ganang content. Hi, Chang! Hi, Chang! Wow! Ganda! Parang ka na ito, wow! Parang yan, lugwa pa, magagulayo. O, taas nagdunggan. Chay! Ano naman mo? So, mo ni sila. Si Christina. Hi, Day! Nagwa pa kay Christina. You're so beautiful. Oh, kita muna ng ilong. Mura maglagi ba yung oy, hubag mo na. With Banjaren! Oh, wow! Hintasan imong ka ng lawas, Day. Ang gwapa po di mong naong, no? Okay, ambat na lang. Hindi mo maglaro sa chay-chay. Taas ang utang. Hindi naman. Jelino, gwapa kasi mo, Jelino. Wow! Katawa kay ka, no? Katawa kay ka. Katawa kay ka. Against the light, parang ito mo ka. Ayaw, makrabagoy! Gwapa kay ka na. Kisa mo na, asa makarag-order din ma di ay? Hindi. Nga, pag i-deliver, pila naman kabuwan. Murag kan. Murag abnormality. Chati na to ang bayot, ina nga pa-deliver na ka. Inda, asang luya sa Sayang ang derma. Hi ba yun? Saan ito sa Pikas Balay? Ila dongan. ilaw man. Sa Pikas Balay na rin ay. Re ah. Kanang balay diha. Sigita lang. Kamuti, kaya ginunita niyo. Ay, sa ako pa may karang sila sila. Papa. Wah, Krisha. Wah, gua cang-cang yo. Smile, babe, smile. Wah. Macam mongoloid. Smile ka, smile ka. Smile, smile. Wah. Wah, sana all. Sumok sa nila, bulbul. Sabat ya. Asan ang derma day? Patag sila. Asan ang derma? Nakusyo sa car-sealer. Kanya? Ingon si ama tayo mo ako. Bakit na oy? Ako no sa ikusa. Hindi ni daw kita nga reseller ka na. Og stay si Andy. Andi gani, andi ako. Nya, siya ko jugo kay in chat ang gaya na ba na ako na siya lang reseller. Wow, kung nga mga Andy ko eh. Na may lang reseller. Nagpataban. Ko andi asa kanang derma. Oo. Naku usa ka reseller. Saan sila ito? Basta yan uyap. Kuya, mo gamit dito nga dahil namin yung ni madam. Kuya, di sila to rin naman. Buwag naman sila to. Buwag naman sila to. Amo si mo andi. Kana lang ko kay para siya kanang brilliant ta siya. Derma. Yan. Derma na ko oy. Kamalang bibag na ninyo. 150 ra, pang bayo. Pipig. Mo. Ping-ping ko nung iya dun.
yan, day. Huwag kang umasa. Ikaw na yun. Ay! Tige, gwapa kayo ka sa camera, day. Ikaw siya ng panggitang, gwapa kayo. Oo, tawag na ko kay tag-ilong. Ninggamay man din, muntaas. Ganyan tawa, muntaas. Ayan, naitiwas video. Ang video na siya kamuang. Banjilin, tige, gwapa po kayo sa Banjilin, oh. Hi, Banji! Oh, may kaon, day. Tawa, no, bugas. Oy, nabang. Birthday tao, eh. Birthday? Wana birthday? Nga naman. Ah, kung niya na yun yung Ay, mo sa rin si Chum. Ay, magsabi. Pwede niya ilisidaan mo eh. Mga tayo nilaya na bata. Pumunta ka. Labay batang gaan? Oo, bro. Di akanindot. Ang naong daw. Nakalain ba rin ang video ba, oy? Pag-uba mo rin na snaw? Bayad. Pura mag-speedring. Wah. Nakul. Pura ka nag... Ikaw na, totoo? Ako kay Dorgan ba? Pura mag-picture eh. Alingain taon siya. Ay, mata lang dyan. Ay na, kaya kung ano to, ano, kaya pagdakulis mong ganda. Yung budlo ito mo siya mga talain. Yan na, kamana. Ang tangkas. Pagtabi na mo, di ba mababati ko dari? Ano naman? Layo naman eh. Karna. Wow! Wow! Nakagwapa sa bata eh. Gwapa kay Kachang? Gwapa ka? Hala ka gwapa. Isa, gwapa kayo ang bata. Bata, gwapa kayo. Sandali lang. Wow! Psst. Tara, tawa dire. Wow! Wow! Kabayo. Cacay. Matit. Cacay. Nagataas ang ilong ni Dudina. Ah! Ang abota. Talking na ako ano, iniwi. Ah, taas kayo yung ilong kanina. Yan yung masunod kayo. Hoy, di! Gwapo kayo ka dili dyan eh. Now, begini kandar. Mahal ka na, 3 mil ka na. Hilo lah. Oh, may trabaho sa Singlan, Domingo, no? Kasara ko, tabi mo, may trabaho Disembre. Karon? Okay po. Ay, dako-dako ko man yan. So yan ang kagwapo si Jerry, guys. Wow! Dito na, ay ka. Hindi ko pa magkadoy. Ikaw magdito sa kumaon. Wala sa kinatulugan. Kalalo ka tan. Siguro ka may snaw. Oo. Smile na, Juno, smile. Ay, Chang! Dali, tara. Tara sa... May ano yun? Tindahan pa ang mata. Sa yung mama, oh.
Karena ginagawa pa kayo. Wow. Dapat Ricky Square. Wow. Magtakan na, magtakan. Wow. Murag ko nini mo. Ko kay kagtag. Sana ko kagtag mura na jud uli o kuan. Jadi kan. Ang kamot mo, okay po. Spider! Ay, spider! Sabay! Pulot ka niyo mo. Bila ka tulad kung di siya rin kita baho. Pulot mo dyan! Kana. Sige day, pulot na day. Edit guys, papa. Sige, pulot na. Yay! Pulot na day. Umat na lang. Kuya, So, mauna to guys. Pakatawa ko sila mga dagway. Charmay gani ka ako na-fail. So, dakan salamat no sa mga nananaw sa video. So, I hope you enjoy. So, bye-bye guys.